Maing adlaw, tatakay ang 32 ka mga graduates nato sa bayong making sabang sa Department of Trade and Industry Region 11. Gamit ang rumblon ug buling nga tanom, sila mamahimo na makapanginabuian sa bag-ong nakat-unan. Thank you, Kat. Dako gyud kay mong pasalamat di lang kay kanilang nakuan ang iyang nahatag, daghan man gyud kay siyang benefits natag sa amo mga kaayohan. Labas sa tanan sa to ang Congressman Carlo Nograli. Pasalamat po nga kani nga ka proyekto nga gihatag niya sa amo dinhi. 100 gyud salamat sa kay Congressman kay gyud kay sa amo. Dako gyud kay sagta amo. Kini si Congressman Carlo Nograles padayon ang pag-alagad kanito sa tatake. Kalampuan, dalakmana, usang kaoras na programa. Maghatod kaninyo sa mga katikaran. May kalabutan sa kalampuan, dili lamang sa komunidad, apan sa kinatibukan. Kalampuan, dalakmana. Davao, Mindanao, Mengadlaw. Saudi chato nyo alagad sa programang Kalampuan, dalakmana. Kinisab ang inyong higala sa kanunay, Rafi Bermeo, Mengadlaw. Oga, siyempre, ang programang Kalampuan, dalakmana, gamatod sa mga impormasyon, mga isyu butang lungsod nun nga ikaw kitantanan, adunay kalambigitan. Oga, siyempre, ang atong dinapit ka bisita sa matag Karugunya, First District Congressman Carlo Nograles. Sir, maying adlaw kanimo Zaldi, kanimo Rafi, ug sa tanan atong tigtan-aw sa atong programang Kalambuan dala tanan. Maying adlaw ninyong tanan. Zaldi, atong isgutan karon siyempre no sa kanunay mga ayo tagasayuran kang Congressman Carlo Nograles. Kunya ato sa isgutan kini mga imbestigasyon no kalambigit kang undersecretary kani, undersecretary Puno ug ang umabot nga nagmainiton nga sa kanunay election para karong 2013. Huwag ang mga punta na sa itong mga kabarangayan. Congressman Carlo Nograles, sukad sa paspas ng pagsugod sa pagkaangkon sa House sa Dumog, nga wala ilang nila nga kinaksyonan ang mga ilang gibuhaton. Pero doon ay mga obserbasyon, Congressman Carlo Nograles, kung unsa kuno kapaspas ang ilahang pagtagad sa laing balaod nun, gingon sab din ni karuma panahon ng daw mausab ang kailangan sa pag-aproba sa mga kontrobersyal ng mga bills. Tama ba maong obserbasyon? Dili man siguro, tingali ang mga controversial bills lamang medyo natagaan lang og attention, no? Kay kining mga controversial bills, syempre daghan ang naga-follow up, daghan ang naga-atang, daghan ang nagtanaw pod kung unsay development. So, kung imong tanawon ng mga controversial, siyempre, medyo dili yung nakapaspas. Dili tungod sa unsa, kundi tungod kay, siyempre, controversial. So, daghan ang mga supak ug dili 100% ang suporta gikan sa 100% ka mga House members. So, medyo mas stuck up yun na siya because daghan ang mga questions sa mga pangutana. Daghan ang mga controversial man yun siya. So, katong mga dili controversial, tingali, ang mapansin ninyo, pas-pas kay... Way sa mukan. Way sa mukan. Way ga supak. Way ga babag. Walay ga question. Mao nang pag-abot diha sa plenary or dili ka dito sa committee ba, pag-take up niya na, pas-pas, dire-diretso. Wanay daghang pangutana, ganit daghan ang nagasuporta. Kay dili controversial unya para man pud sa kaiwan sa tanan kini mga controversial man good lain-lain ang opinion nay gaingon na dili siya maayo nay gaingon na maayo siya nay gaingon na kinihalan na kambyuhan or ilisdan og mga lain-lain mga provisions mao nang pansin nimo kung controversial daghan ang attention dako ang attention na ginhatag labi na sa media apan dili kayo siya paspas. Pero kung atong tanawon i-survey nato ang development or ang i-survey nato ang mga balaod na naadiha sa Kongreso, daghan ta mga house bills ang napasar na in the hundreds. Mga local bills in the hundreds, gani abot nag 500 plus, ang mga national bills abot nag 200 plus. Daghan ubay-ubay ang atong mga napasar diha sa House of Representatives. Kana lamang kung controversial, dili pod malikayan na tungod kay daghan ang gasupak,
medyo malangan gud siya. So unsa ang nakabisi karon sa House karong mapadawat na Congressman Carlo? Right now the budget. Ang budget for 2013 mao kini ang number one priority gayud sa House of Representatives. Nagsugod mi last Monday sa among plenary debates regarding sa 2013 budget. Buti pa sabot, tapos na sa committee ba, na report out na sa committee ba, na sponsor na sa committee ba, gani ang ga-sponsor karon sa floor ang mga ang chairman apil ang mga vice chairman sa Committee on Appropriations. Kung pansinon ninyo, kung inyong tanawon gayud kini, ang primero sa Monday, ang pinakauna gyud nag-sponsorship speech is the chairman sa Committee on Appropriations, which is si Congressman June Abaya. Alas sa kasuyo na sa tanan, siguro kung pamilyar ang pangalan June Abaya kaninyo, mao na siya ang mahimong bagong DOTC karon, secretary. Huli kang Secretary Mar Rojas nga si Secretary Mar Rojas karon umuwi sa DILG. So ang incoming na DOTC secretary na si June Abaya, ang first order of business niya is pasahon usa ang 2013 budget sa House before siya magka-take over as Secretary of Transportation and Communications. Murag mao kana siya ang usapan. So Monday, syempre aging isip na siya ang chairman sa Committee on Appropriation, siya ang nag-sponsorship speech. After sa sponsorship speech and debate on the general principles of the budget, gipaubayan niya dito sa mga vice chairman sa Committee on Appropriation. So sila ang nagtindog karon regarding sa pagdepensa sa budget sa mga state universities, utang nato, pagdepensa budget sa Department of Tourism, sa pagdepensa budget sa yunani. So every day na ay nakatoka diha na vice chairman sa Committee on Appropriations sa magdepensa cluster niya. Monday nagsugod, Tuesday, Wednesday, Thursday, and then up to next week. So next week kinihanlan mapasar na namo ang budget sa House of Representatives because we are going on a break. Okay, Congressman Carlo, kasabot mi nga sa di madugay mag-break na sa bang kongreso no aron na mahatagan og lugway katong mga kongresista nga gustong mudagan karong 2013 nga mosumiti sa ilang certificate of candidacy sugod karong October 1 hangtod October 5. Ang pangutana kung sinyales ba kini sa pagsugod sa atong political season o sa pag-hinahinay nga pagkahanaw sa 15th Congress, Congressman. Well, according to the kung inyo yung tanawon, strictly speaking, tanawon na to ang schedule sa House of Representatives. It would appear na padayon lang gihapon mi sa among trabaho. Karong September 21 mag-break mi. That September 21 break is para matagaan og panahon ang mga kongresista na mag-file sa ilang certificates of candidacy. Pero pagpatak sa October 8, balik na pud mi sa among session. October 8, 9, 10, that week session mi, the week after October 15 ang schedule na mapasar namo on third reading ang budget. So 13, 14, 15, 16 Break na sab mi October 21 in preparation dito sa Kalag-Kalag, All Souls, All Saints Day. After ni ana, balik na pud mi after All Souls, All Saints, I think November 5. Ana. Then from November 5 up to December 21, session na pud mi. Pagpatak sa December 22, Christmas break na pud namo up to January 20. Pagpatak sa January 21, balik na pud mi sa session. Up to February 8 or February 9. And then tuloy-tuloy na. And then after sa February 9, diha, tuloy-tuloy na mi sa campaign mode. Because timing lang din, pagpatak sa February, that would almost coincide with the 90 days period ng election period. Na 90 days before the election. That is considered the election period. Mao nang kung imong tanawon, mag-file lagi mi October 1 to 5, pero naa lang gihapon mi session, padayon lang gihapon mi sa among trabaho diha sa Kongreso. Okay. Isip usa sa liderato diha sa Kongreso, Congressman Carlo.
Nakontento ka ba sa mga pamaagi no sa diha sa House sa paghuman sa ilahang mga tahas, Congressman? I think so. We're very contented with the accomplishments sa House of Representatives in terms of legislative work. Kinala mahinumduman nato nga kining House of Representatives, kining 15 Congress, so far napasar na mo ang tanang budget. Wala may ingon na reenacted budget. Out of the priority bills ng LEDAC, ang Legislative Executive Development Advisory Council, which is mao ang body nga nag-a-advise kung unsa ang mga mahimong priority bills sa atong gobyerno, nakapasar mi og 20 priority bills gikan sa LEDAC. In terms of national bills, we have passed more than 220 bills of national importance and more than 550 bills of local bills na ginatawag. Apil na dito sa mga bills na napasar nato is katong amendment sa Anti-Money Laundering Act, criminalization of the financing of terrorism, kanang Whistleblowers Act, strengthening ang Human Trafficking Act, strengthening ang kining mga uban pang mga bills, whistleblowers, kining mga napotay ipasar na enforced disappearances. Daghan ta, 220 national bills kud ang napasar nato, ang kasambahay bill, apil na diha. So, we've been very successful sa pagpasar sa mga bills of national importance. Kana lamang napay mga nabili ng mga bills na pipila na napadiha sama sa FOI bill, di ba? Para sa Davao, napasar nato ang katong additional 3 branches of Regional Trial Court. So, ang Juvenile Justice Act napasar na pud nato sa House, karon pending na diha sa Senado. So in terms of its legislative work, actually mas dili sa pag-unsa pero usually ang House mas daghan gyud ang accomplishments. And then pag-abot dito sa Senado, medyo na-stuck up doon. Probably because sa House, syempre 250 members, 208 actually 284 members with me. Mao nang mas ma-delegate nimo ang trabaho, mas daghan ang matrabaho kada committee, mas daghan ang working staff, etc. Pag-abot sa Senado, ginahimay man pud nila ang tanang mga bills na gikan sa House of Representatives. And tingali tungod kay 24 senators lamang sila and how many staff members. Like each senator, pila ka committee bagod ang gigunitan ana. So dili pareho sa House na tungod sa kadaghan sa mga members sa House, mapaspasan din namo ang pag-deliberate sa mga pagtuki sa mga bills. Sa Senate, tingali tungod kay nag-sharing sila daghang mga committee ba, naglisod gid sila sa 24 senators. It's very difficult for you to pass as many bills as the House of Representatives. But the setup is okay kay paspas kay sa House. So medyo ang Senate ang nagasalang ni ana. May mga arguments na dapat dagdagan na gid ang mga senators natin kasi masyadong mabagal, etc., etc. But as it is now, at least the House is doing its job. Mas mapahiya ang House kung mas daghan ang output sa Senate. Kunya ang House, gamay lang mo ba ayo. But so far, this 15th Congress, we have passed a lot of bills. Ang pinakainit nga issue karon, Congressman Carlo Nograles, sulaylayan, kundili ang mga reports na naglambigit sa miresign na DILG Undersecretary Rico Puno. So, una nato ni Palawman ang maong hiskutanan. Sa tan-aw ni mo, unsa ug nganong nahimong kontrobersyal kini si Mr. Puno, Congressman? Actually, Zalds, daghan ka yung spekulasyon. Pero kung mayon ka, factual ba, dili pa nato kana siya matubag. Mao nang naglibog pa kaayo, daghan ang naglibog lagi. Nganong ingon ani ingon anak man, nganong init lagi kaayo kang former USEC Puno. Kung tanawon nato ang sequence of events, nagsugod kana siya diha sa pag matud pa nila pag attempt niyang makasulod lagi daw dito sa condominium unit ug sa opisina ni
DILG Secretary Jesse Robredo na wala siya gipasulod nga kuno ang sugo lang siya ha, that time was to secure was to lock down the premises. Buti pa sabot i-lockdown lang, make sure na walay makasulod. Apan ang gihimo imbis nga i-lockdown is kuno-kuno ni attempt daw siyang musulod. Pero kinilagi kuno-kuno lagi. Mo nang wala ta kabalo kung unsa i-fact gyud kung unsa ang speculative lamang. Of course, syempre sa paggawa sa mga reports na ni attempt siya musulod, ni gawas na pud ang mga spekulasyon ngano kaha. Kung diha na nagsugod ang pagtanaw nga ang pagspeculate na sab na abasin apas niya dito or ang gusto niyang i-secure og kuhaon na mapapeles ang mahitungod dinhi sa bidding sa ingon ani, sa bidding lagi daw sa ingon ana, sa mga investigations daw na ginahimo. So everything speculative. Everything is murag dili pa kaya klaro. Muntang kung mangutana mo, ngano, ang tubag po na ko, ambot. Ambot po ngano. Tatanaon pa nato ni, I think this as the events unfold, diha patingali nato may bawaan kung sa bagayon. Kay na may mga inquiries in aid of legislation ang buhaton karon sa Senate ug sa House of Representatives. Lain pa sa Senado, Congressman Carlo, nakabalita sab ming may plano, gingon nga plano sab sa House nga investigahan si Mr. Puno. May kalabigitan kini siya ang pagpalit sa niyatong baril alang sa itong kapulisan. Ang plano na subay sa resolution nga gi-introduce ni Agam Party List, Representative Angelo Palmones, nga gi-refer sa House Committee on Public Order and Safety, Congressman. Yes. Matod pa sa mga kongresista na gunit sa komitiba si Congressman Garcia Pablo Jan, kinisya para matagaan daw ug higayon si Mr. Puno nga paliwanagan ang taong bayan, apil ang mga kongresista in aid of legislation of course. Kung unsa ang hitabo dito sa pag-procure sa mga firearms nga gi-purchase sa gobyerno para sa mga kapulisan. This refers syempre sa 1 billion peso nga kontrata aron makapalit ta og 60,000 ka mga firearms, sidearms, mga Glock 17 na 9mm na mga pusil para sa 60,000 ka mga units ng inana para sa 60,000 ka mga pulis nato diha sa PNP. Kung makainumdum mo, I think usak mao kini ang gisulti ni President Aquino dito sa iyang State of the Nation address, kini pinakabag-o. Nga ang kantyaw lagi daw is daghan ta mga pulis na walay pusil, na natay mga daghan ta mga pulis diri sa atong nasod na walay pusil, mao nang dili gyud nimo ma-expect na makontrol nila ang krimen. So after dito sa SONA, mao na dai ni ang pagpalit sa 60,000 ka mga firearms, pistols, 9mm na Glock 17 nga ihatag para sa mga kapulisan nato. So tingali ang punto diha or ang purpose sa maong inquiry is number one, para tagaan og higayon si Mr. Puno, isulti niya ang tanan-tanan kay matun palagi daw nila everything was above board, everything was regular. Regular man daw ni agi sa bidding, ni agi sa tamang proseso. May man daw ang pagka-bidding, may man daw ang pagka-award, may man po ang pagka-procure, so walay questionable. Pero, syempre, na-drag into the controversy, so mao niyang higayon na paliwanagan kung isulti niya na kinitanan regular lagi. So that, I heard that is the purpose sa House Inquiry. Okay. Isip po sa ka-abogado o sa ka-leader diha sa House, Congressman Carlo. Angay pa ba di imbestigahan si Mr. Puno bisan pa nga nihawa siya isip undersecretary? Pwede pa man na sila imbestigahan, Raf, tungod kay kung mingung ka na dili na pwede imbestigahan tungod kay niresign lang siya sa posisyon, mo na ang mahitabo sa tanan. Kung na ay congressional inquiry para makalusot ka, resign ka na lang. Mo nang dili
I don't think mahimong palusot ka na tungod lamang kay ni-resign ka, dili ka na pwedeng questionin ng Congress or ng anybody for that matter. Ang advantage actually mas dehado siya. Kung tutusin, kung imo yung tanawon, i-analyze nimo, mas dehado siya na ni-resign siya. Tungod kay dili na siya maka-invoke sa executive privilege. Kainom mo anang that whole concept of executive privilege sa unang panahon, I mean, previous administration na himong controversial kini kay ang mga secretary, mga undersecretary, dili na hinuon mo appear sa congressional inquiry or dili na sila mo tubag sa mga pangutana gikan sa mga kongresista o mga senator kay ilang invoke ang executive privilege. Na pwede na lang nila isulti kung unsa ilang nahibaw-an, pinaagi sa kanang executive session. Executive session, buti pa sa bot, walay camera, walay media, kamukamo lang dito sa sulod sa kwarto, unya imo lang isulti dito sa kongresista kung saan imong nahibaw-an, tungod kay state secret lagi, or it might jeopardize the national interest or national security, etc., etc. So everything is an executive session. So pwede ka po ka mag-invoke executive privilege kay tungod ni ana, kay state, national or state interest, state security, national security, etc., etc. Pero karon tungod kay private citizen na siya, dili na siya USEC, wala na siya sa executive branch, dili na siya maka-invoke sa executive privilege. Maunang, kung naay congressional inquiry, dapat mas makakuha tag impormasyon kay di na siya maka-invoke sa executive privilege. As a private citizen, ang pwede lang nimong i-invoke is the right against self-incrimination. So, pwedeng dili ka mutubag sa mga pangutana tungod kay ma-incriminate ka. But, executive privilege, dili na nimo ma-invoke. So, kung imong analyze on, mas dehado siya na private citizen na siya. Okay. Mismo si Presidente Aquino ang misulti nga walay sayop no sa pag-adto ni Mr. Puno dito sa condominium ni kanhi DLG Secretary Jesse Robredo. Ang akong pangutana kung doon na pabadailaing ahensya ang gobyerno na pwede makagukod sa makisgat og susamang isyu, Congressman. Kung naa ka sa gobyerno, kung government executive ka, government worker ka, pwede kang filean if you did something irregular, no? Kung irregular na siya, pwede kang filean og administrative case. Diba? Pwede kang i-sanction sa imong bossing, mga boss nimo diha sa executive branch, pwedeng magkaroon og investigation, administrative investigation, etc., etc. Pero karon kay kung nag-resign ka, ang pwede na lamang tingali would be kung naghimo ka og dili maayo, naghimo kag dautan, kung naghimo kag krimen, then filean ka na lang ng criminal case sa korte. Kung naghimo ka og something na naay damages, pwede kang filean og civil case diha sa korte. So lahi no, kung executive ka, kung government official ka, pwede kang filean og administrative case. Pero kay karon na ni-resign naman siya, wala naman siya sa gobyerno, ang nabili na lamang is kung unsa man ang pwede nimong i-file against a private person, which is a criminal case dito sa korte or civil case dito sa korte. Pero kung naghimo siya og dili maayo in fulfillment or during his tenure as a government official or in fulfillment of his duties as an official, pwede po siya ma-filean og kaso sa ombudsman. So, mao ni ang mga options na naa karon. Pero ang pangutana lagi, unsa pod ang iyang gihimo na dili maayo? Unsa pod ang butang nato? Unsa pod ang krimen nga iyang gibuhat? Kay sa ako na ibawan, wala man siya mag-trespass, wala man siya nisulod sa kwarto. So, unsa'y criminal case? Wala man po siya nakuhang mga papeles. So, unsa'y criminal case? Civil case, nabay damages? Gi-breakdown ba niya ang door? Nabay siya'y naguba diha? Nakakos ba siya ng
undue anxiety sa pamilya, etc., etc. As far as katong controversial na pagsulod ko no sa kwarto, ha? Pero kung ang question is regarding dito sa pag-purchase sa mga pusil, sa mga rifles, or sa uban pa, well, ang nabili na lang diha is if it's a proper case for the ombudsman to prosecute, then dito ka sa ombudsman, kaya that will be in fulfillment of his duties. Mm-hmm. Kung ingon anak man. So, mao na siya. Mao na ang nabiling mga... Absolutely. Pero libog palagi kayo kay... We really don't know. I've been asking around, nagapangutana ko sa mga kongresista, bisan sila, naglibog po sila, unsa bagyod ang punot dulo nitong lahat, at unsa bagyod kalalong ni, or... So, we're all wait and see karon. Flat lang ni, unsa'y development. Doon ay balita ang abasin nga ibalhin si Mr. Puno sa laing opisina sa gobyerno. Gani si Agriculture Secretary Proceso Alcala, mingon nga adunay bakante sa iyong opisina sa ranggo nga undersecretary. Sa tanaw ni mo, kining maunglakang mayok ang ibalhin si Puno sa laing ahensya, Congressman? Depende mang good na result sa appointee and katong mo appoint. Pangutana diha, gusto pa ba ni Yusek Puno magpa-appoint? Gusto pa ba siya na magtrabaho sa gobyerno? Gusto pa ba siya mahimo siyang Yusek? Ang ikaduhang pangutana, kung kursonada po ba ni President Noynoy Aquino nga mag-appoint siya ha in another capacity? Maunang, dili po tama kaingon kung sa bagyod. As I said, it really depends on the person appointing. But ang akong pangutana po diha, has a case been filed? Naabay gihimo si Yusek Puno? Naabay kaso karon sa ombudsman? Naabay criminal case against him? Naabay civil case against him? Is there really anything na masulti nimo na kanang naabot gyud tay gunit nga papeles or disqualification or something to the effect na mo disqualify siya, ha? Up to now, wala pa man. So really, the answer is, it really depends on the president. Kung gusto pa siya, and of course, katong si Mr. Puno, kung musugot pa ba siya. Barring any other thing that is blocking his appointment or reappointment, kay karon speculation man tanan, sato pa zads, puros man chismis tanan. Chismis ito. So, luoy po kayo ba? Kay, murag ibanat-banatan siya. Well, we don't know. I don't know. Let's see what will happen in the days and weeks to come kung naabagay magawas na kaso. Kay, na may hearing sa House, na may hearing sa Senate, basin, may na magawas, basin wala. Ang nasairan na ako sa nga ni-react si Rico Puno, pero katong no. Singer. Na siya lagi daw napagkamalan. Na siya lagi daw Rico J daw, iya ha. Dili Rico E. Kining Congressman Carlo Nograles, unsa man ang naasay mong hunahuna gani nga may kalabutan sa mga gingon nga dayag kapag pabor ni Presidente Noynoy Aquino ngadto kang Undersecretary Rico Puno. Pero una ni mo tumagon, balikan nato una ang duga mga pelo. Kalangguan, dalat mo na! Maing adlaw, tatake ang 22 ka mga graduates nato sa bayong making sabang sa Department of Trade and Industry, Region 11. Gamit ang rumblon ug buling nga tanom, sila mamahimo na makapanginabuian sa bag-ong nakat-unan. Thank you, Kat. Ako kayo mong pasalamat. Hindi lang kay kanilang nakuan ang iyang nahatag. Daghan magong kayo siyang benefits nahatag sa amuha, mga kaayuhan. Labas sa tanan sa to ang Congressman Carlo Nograles. Pasalamat ko nga kani nga sa proyekto nga gihatag niya sa amuha dinhin. Handod kayong salamat sa kay Congressman. Kay kayo kayo sa amuha. Ako yun kayo sa amuha. Kini si Congressman Carlo Nograles, padayon ang pag-alagad kanito sa tatake. Kalambuan, dalatanan. Balik na sa itong programa ang Kalambuan, dalatanan.
Charles, ako tong balikan ng imong pangutana kang Congressman Carlo, no? Kalang bigit siya ang ginauna. Kalabot sa katong giingon nga pagpabor ni Presidente Aquino diha kang Undersecretary po ng Congressman. Tingali, kitang tanan, amag din tayong mga taong ginasaligan. Paborito. Siguro, paborito. Ginasaligan yun. Dugay naman po ginaingon ni Presidente Aquino nga si Yusek Puno, usa sa mga trusted niya. Gani ang tawag niya kang Secretary Puno, siya daw kuno ang mata o dalunggan niya diha sa DILG, sa uban pang mga ahensya. So, eyes and ears daw to niya. Tingali, tungod kay eyes and ears ka sa usa ka tao, ang trabaho niyo mo, tigsumbong. O nang kung magsumbong ka, siyempre, pagsumbong niyo, na magi kay... Na kung pagsalig. Dili lang na. Kung ikaw ang tigsumbong, ga-report ka sa mga ginahimo dito sa uban sa sulod. So kung ikaw ang tigsumbong, automatic, daghan pod kang mga kaaway, kalaban. Kay katong imong gina-report, ang imong mga sumbong, masuko tong gi-report nimo. At katong... So base wa, wala, gani, ingon lagi na ako, wala takabalo. It's everything speculative, no? Basin wala siya ay wala gyud siya kasalanan, wala gyud siya mga sala, wala gyud siya sala. No, let's give the benefit of the doubt, di ba? Basin wala siya sala, kana lamang basin na mga naligsan na tapakan diha. Or basin na po siya kasalanan, na po siya mga sala, na po siya. So we really don't know unless a case is filed, unless a complainant surfaces, unless a complaint affidavit is submitted. Kining tanan, all speculative. Okay. Congressman Carlos, sama sa mong gingon, di palang dugay, no? Nga, ang tanang dalan, musubay pa yung atos kumilek, sugod karong Oktobre 1, hantod pisa 5, naroon sa pagsumite sa matag-usa, no? Labi na katong mga gustong mo kandidato sa ilang mga certificate of candidacy. O mga 7 ka bulan, no? Una ang piniliay. Ang pangutana na mo, ano yun na kasayo ang pag-file sa COC, Congressman? Tungod kay automated ta. And tungod kay automated ta, PICOS ang atong gamiton, which is optical scanner, kinihanlan, printahan ang balota ug sayo. Ug ang pagprinta sa balota, kinihanlan doon yung mga pangalan sa mga kandidato. Mao nang ingon sa COMELEC na kinihanlan sayo ang pagfile, kay para kung dunay may mga questions regarding the qualification or disqualification sa pipila ka mga kandidato, kung dunay mo file o nuisance candidate, pintahay, or dunay mag-question sa mga qualification sa mga candidates, pwede pang makorek o pwede pang desisyonan sa COMELEC before maprintahan, maprint nila ang mga balota. Mao nang kinihan lang daw ko na October, kay para after human sa October, October 5, na mag-file mga disqualification, petition for disqualification, na petition to disqualify as nuisance candidate, petition to disqualify tungod kay walay requirements or walay qualification, etc., etc. Madesisyon na siya. Kanatanan, dawaton sa COMELEC, mahiling pa nila. By October, November, December, madesisyon na nila. And by December, pwede na sila magsugod sa pag-print. Printa sa mga balot. Lahi magud karon kay imbis nga blanco nga magsulat tag pangalan, mo shade laman daw ta. Mao nang kinihanlan pre-printed dito sa balota ang mga pangalan sa mga kandidato. And you're talking about 250 plus districts. How many municipalities? How many component cities, how many highly urbanized cities, how many provinces, yeah. Na lain-lain ang mga kandidato per city, per province, per municipality. So, it's a very tedious task and importante na di ta masayop dito sa pagprinta sa balota. Okay. Pipila kasi man na milabay si COMELEC Chairman na Sixto Brillantes. Nagpasidaan sa iya ngayang ikansila kining umabot nga eleksyon, no, tungod lang po sa kining problema sa pundo
Doon na ka ba'y kasayuran karon Congressman Carlo kung sa naitabo sa mga reklamo? Sa akong naibawaan, ningon siya na base hindi madayon daw automated election sa 2013 kay imbis nga 13 billion ang gihatag sa DBM for their budget sa 2013, ang nigawas sa proposed budget sa DBM was 8 billion. So short from 13 billion na short by 5, nahimo na lang siyang 8 billion. Motong ni-react ang COMELEC, particularly si Chairman Brillantes, na kung 8 billion lang ang inyong hihatag sa COMELEC, dili na madayon ang automated election. Kay kulang, short ang funds. Mag-manual na lang ta. Kung mag-manual ta, mahawa na lang ko. Yan siya. But I think nagkausapan na sila, storya sila, and ang nigawas ng resulta sa ilang pag-meeting is ang savings sila sa 2012, magkaroon man sila og savings na 5 billion. Katong savings, ibalik nga to sa COMELEC sa 2013. So, with that assurance na the 5 billion savings ng COMELEC ng 2012, kaya na ay 5 billion daw na dili nila magamit. So, nahatag na budget, na ay 5 billion na dili nila magamit because it is not yet needed for the services for the automated elections. I-return na lang to. Balik nila nga to. Balik nila dito sa COMELEC. So, okay na. Offset. Okay na daw. Kalambigit sa paggamit ng utro nining precinct count optical scan o PICUS machines para sumabot naging eleksyon sunod tuig Congressman Carlo Nograles. Namuta na alam kung final mag-good ang maong plano. Tumod kay doon na mag-good mga gingon ng pagduda nga di kuno kasaligan ang maong magina Congressman Carlo? Final na. Actually, ang Supreme Court nag-desisyon na by a vote na 11 in favor, 3 against. So, 11 to 3, daog ang COMELEC. Sa decision sa Supreme Court, legal ang pagpalit sa PICUS, legal ang paggamit sa PICUS para sa election, and bisan pa dunay mga glitches diha or unsa, na ay assurance gihatag ang COMELEC nga ayuhon man daw nila ang tanang mga sayop, mga glitches, mga pagkukulang nila to ensure peaceful and honest and orderly elections karong 2013. Monang as far as the legality of the PICUS machine is concerned, naanay final decision ang Supreme Court na legal ang PICUS machine. And because of that decision, gipalit na sa COMELEC ang PICUS machine. I think may partial payment na sa Smartmatic and doon na may partial delivery sa mga PICUS machines. Ang assurance lang gihatag sa COMELEC is katong mga machines na gipanghatag or gi-deliver na sa Smartmatic, ila daw kuno ginatan-aw og maayo, ilang ginatan-aw kung na may mga depekto, o kung doon ay mga depekto, ilan man daw itong gina-report sa Smartmatic, gina-balik nila sa Smartmatic aron kambiyohan na punong lain. In other words, COMELEC said that they're very strict sa ilang pagdawat sa mga PICUS machines, ensuring na maayo and in good running condition ang tanang mga PICUS machines. Because you have to remember, second-hand na ni siya. Kaya nagamit na ito last previous election. So, ginatanaw nila na nabay ba depekto, okay pa ba, etc. Balikin na ito sa pag-isgot si COMELEC Chairman na Sixto Brillantes nga matod pa niya, di pa lamang gidugay nga kung siya kuno ang sundon, iya kunong i-disqualify ang tanang partilis groups. Kay matod pa ni Chairman Sixto Brillantes nga naabuso sa partilis groups ang gingon nga partilis system. So, sa may imong ikasultipi kalabigate na niya? Mao nang importante nga ang COMELEC ang may magbantay nga dili maabuso ang party list system. Bisan unsang klaseng balaod ang ipasar nato, kung may lusot at makalusot, lusutan gid na. Mao nang ang giatasan nato sa gobyerno nga mo'y mag-implementar sa maong mga balaod, importante nga sila ang magbantay. Sila ang mag-assure nga dili na siya kayang lusutan.
kung naabuso man ang party list system, tungod ka na kay nalusutan. Nalusutan. Mao nang usap pud sa among panawagan is kung dunay mga proposed amendments o mga proposal ang COMELEC kung unsaon nato pag strengthen sa party list system para dili na siya malustan ug maabuso ang maong balaod, we're welcome diha sa Kongreso nga among kining dawaton ang mga recommendations nila aron among kining amendahan. In Congress now, naipipila ka mga proposed amendments for the party list law para mas tagaan nato og mga safety nets, mas tagaan nato mga roadblocks para dili siya maabuso sa bump o pipila ka mga tao. But lagi, for some reason or another, kanang mga proposed amendments, wala nagmalampuson diha sa Kongreso. So, yun na nga, kailangan magtulungan ang Congress and ang COMELEC in finding ways how to improve the party list law. Okay, Congressman, base sa dagan no, sa kalihukan na sa pinilay para karong sunod tuig, gisulti sa mga political analyst na mahulog ra kuno sa duha ka partido political ang magdumina sa karong 2013 election, no? Ang una ang Liberal Party ug ang kining gitawag og United Nationalist Alliance una. Ug ang laing mga partido magpaubos na lang kuno niining duha ka umbrella groups. Maupod ba ang imong panglantaw, Congressman Carlo? 92 layers ka na. Tingali pag-abot sa national, and when I'm talking about senatorials, basin ang analysis or pagtanaw or ang dating sa atin is duha lang kapartido ka na ang nagbangga. Ang una versus ang LP coalition. Ang una coalition versus LP coalition. Pag-abot sa race sa Senado. Apan pagbaba diha sa lokalidad, sa mga lokalidad, I don't think so. Hindi lang kayo clear-cut ang distinction. Tungod kay pag-abot diha sa local na politics, ang mahitabuan na bisan appeal ka sa coalition, posibleng bisan pareho ka mo sa coalition, magbangga mo eh. Mm-hmm. Natay mga kongresista ang nag-surte nga appeal sila sa coalition karon, pero atbangan sila ug laing partido na appeal sa coalition. Okay. So for example lang nako, ang NP, LP ug NPC coalition na siya under the umbrella sa LP coalition, di ba? Pero pag-abot sa local, tulo sila. Nay LP, nay NP, nay NPC nga mudagan for one position. Mo nang pag-abot sa dynamics diha sa local, dili kayo clear cut ang distinction. Tingali sa senator, nay duha ka super body or duha ka super giant. Mga giant coalition siya magbangga. Pag-abot nimo sa local, lahi ang storya. Okay. Ang atong nasud misugod sa sistema nga duha lamang ka partido, no, sama sa sistema sa eleksyon sa Estados Unidos. Mangutana lang mi Congressman Carlo kung mupabor ka ba sa ginatawag nga two-party systems kumpara sa kining multi-party systems nga naa karon sa atong kasangkapan. Dili kaayo, not really on the two-party system. I think ang kinahanglan natong buhaton is i-strengthen nato ang mga political parties. I-strengthen natong political parties in terms sa mga party discipline. Pag-iguna akong party discipline, dapat dili inana ka sayon nga mukambyo og laing party, muambag ka og gikan diri nga partido, ambag ka pud kag lain kay walay sanction, walay punishment. So kinahanglan na ay party discipline kana siya. Number two, ang party principles. O mga prinsipyo, mga idealismo mo kada partido. Diri mang good, dili kayo clear-cut. Halos kung tanawin nimo ang party principles, halos pare-pareho lang mga party principles sa mga pipila ka mga partido. Nalay mga pipila ka partido diha na very clear-cut and defined yun ang party principles. But our political party system, mang good, has become a party of convenience. Eh. Kung kinsa lang ang presidente, diha paingon ang tanan, di ba? Kung kinsa ang bagong presidente, kambyo na punta laing partido, kay walay pa nga party discipline. So regardless kung duha, two-party, multi-party, anything will work for the Philippines, pero lang, kinihanlan, na ay improvement sa political parties nato in terms sa disiplina, sa membership, o sa mga party principles and directives. Mao na siya. Importante kaya na. Otherwise,
we will change parties as often as we change our t-shirt. Congressman Carlo Nograles, na sayod being nasakop ka sa National Unity Party kon in UP, ubos sa liderato ni Speaker Sunny Belmonte, asa kaha ang paingnan sa NUP, Congressman, sa LP o sa UNA? We've defined ourselves to be in this Congress as supporters of Speaker Sunny Belmonte for Speaker. Diha gyud mi nag-alay sa Liberal Party. So consistent lang gihapon mi na ang alliance namo will be with Liberal Party. Okay. Kung ang NUP nahimutang ubos sa Liberal Party, Congressman Carlo, nagpasabot ba kini nga kinahanglan gyud nga mamugna og usa ka alyansa diri sa siyudad sa Davao uban ang kampo sa mga Duterte? Depende. O posible. Posible. Okay, kalabot sa imong kandidatura para karong sunod tuig, Congressman Carlo, na andam ka ba makikumbati sa mga pinilay? Ang preparasyon mang good draft ako, nagtuog yun ko, ang preparasyon yun, nagsugod sa pinakaunang adlaw sa imong pagservisyo, sa katawhan, sa imong pag-alagad sa katawhan. Nagtuog ko nga, kung maayo naman ang pagdala nimo sa imong katungdanan, maayo po ng imong pag-servisyo sa katawhan, ugna apay mga napay takong pagsalig ang mga tao, imuha, ibalik lang yabon ka sa mong puesto. Okay. Kalungog mi nga tuwa pang imong amahan nga si kanhi Speaker of the House, Speaker Boy Nograles, no? Sa gawas sa nasod, no, Congressman, og murag wa pa pud siya maghisgot og gutanang pinili ay. Tama bang among impormasyon, Congressman? Tama. Naa siya sa gawas karon, kauban ng akong ate diha sa Amerika, nagbisita siya dito sa akong ate sa Amerika. Huwag tinuod po na wala pa may maghisgot bahin sa politika or sa eleksyon. Anita, sa mga kabaranggayan na ito, ng mga pangutahan na Rap, Congressman Carlo Nograles, gingon nila karon nga sa sulod sa balita, nga ang kani presidente sa IBP Davao, nga si Attorney Carlos Zarate, mao'y nahimong sikat lumini sa Bayan Muna Party List sa karong sunod tuig, puli kang Congressman Tidi Casinyo. Pasabot ba nga, pasabot kini nga, doon na napunta laing Dabawin nyo nga masulod niya sa Kongreso. Any comment, Congressman Carlo? Maina siya kung makakuha na punta o laing Dabawin nyo na makasulod diha sa House of Representatives kay dugang representasyon para sa siyudad sa Davao o dugang mga projects o mga programa para sa katawhan sa siyudad sa Davao. So, maayo na siya kay makatabang ka na o dako para sa atong siyudad. Okay, Congressman Carlo, daghan ang nagsulting na pwede na puno mulugang o usa o duha pa ka congressman, no, ang lakpayan sa Davao. Ang akong pangutan na kung unsa ba ang proseso sa pagdugang o distrito sa usa ka siyudad? Sa distrito, kinihanlan nimo mag-file og bill sa Kongreso asking for an additional district. Pero ang requirements is dapat ang bagong distrito nimo na siya'y 250,000 residents na nagpuyo dito. Mao nang sa Quezon City, example, nadugangan og duha ka distrito na pud ang Quezon City tungod sa iyang population na pagkadako. Nadugangan og duha, additional two districts. So the way to do it is you file a bill in Congress, it goes to the proper committee, you debate on it sa proper committee, you pass it in House of Representatives, and then you send it to the Senate for the Senate to also pass it in the Senate before it becomes law. So just like any other bill, ordinary bill, the same process lang yan. Wala na ba'y katong ginatawag na plebisito na may tabo? Naa pa. Plebisito, no more. Because this is Congress. Ang plebisito is when you do local lang. When you divide a province into two provinces, or you make a city, or you divide a city, yan ang plebisito. Pero sa Congress, House of Representatives. Okay. Doon na po'y mga nangutana, Congressman Carlo, kung unsa na kuno ang naitabo sa bill na mag-mugna sa lain pang probinsya din sa Davao Region, no? Kining probinsya sa Davao Occidental,
na pagkuhaon dito sa probinsya sa Davao del Sur? Doon na kabay kasayuran kalambigit? Sa akong nahibaw-an, tuwa na siya sa Senado. Kaya nakalusot na siya sa House of Representatives. And I believe that it is under the committee of chaired by Senator Bongbong Marcos. Kung unsay development dito, I'm not sure. I think natapos na yata sa committee level and I think nasa plenary na for second reading. Something to that effect. I think you should ask yung mga kongresista dito sa Del Sur kung unsa na yung status. Pero sa akong naibawan, I think as far as I can remember, I think mao na ang status karon sa Senado. Okay. Gipasidunggan sa House si kanhi DILG Secretary GC Robredo agigpaghatag usa ka congressional medal kaniya. Palihog pasabta daw mi Congressman Carlo Nograles unsa kining maong medalya? Ang Congressional Medal of Achievement mao ni ang medalya o citation nga gihatag kay sa pamilya actually ni Secretary Jesse Robredo. So posthumous award kini siya. Ang Congressional Medal of Achievement usa sa pinakataas kundi mao ni ang pinakataas na medal na pwedeng Congressional Medal na pwedeng ihatag sa House of Representatives. Reserved kini para sa mga tao who has earned the distinction or is distinguished himself in his life and in his career in doing something either political, economic, or social or cultural. So na ay distinguished himself na naghatag siya og dako kayang accomplishment, no? In his life's work. And in the case of Secretary Jesse Robredo, he earned that distinction because of the example and the accomplishments that he's done when he was a local government executive and also as secretary of DILG. So dito sa resolution, nakabutang dito ang specific na mga accomplishments niya. And so the House saw it fit na tagaan siya o kining ginatawag na Congressional Medal of Achievement. Napay duga mga pangutana na di ay gihapon sa itong makigisunan ni Congressman Carlo Nograles. Pangutana na sila kung unsa na daw ang kahimtang sa RH bill. On hold pa siya karon. Because, syempre, unahon man namo ang budget. Pero lagi, sama sa akong giingon, na pa may mga pipila ka mga session dates, even after the passage of the budget, October 15, dapat mapasara namo ang budget by on third reading. Mao nang napay panahon nga among debatehon kini siya, but as far as these next 2 weeks are concerned, stuck up pa siya, I mean on hold pa siya until mapasar na mo ang budget. Kalambigit po sa Freedom of Information Bill o FOI, Congressman Carlo, ang Malacanang mingon nga naana daw ang bula karon sa Kongreso. Ang imong komentaryo, Congressman. Well, basin ang buti pasabot is nanay clearance na pwede na namo na siyang ipasar sa House of Representatives. Pag muing ka, the ball is in your court, manggod, ang buti pasabot niya na is it's your call. Dribble ba ni mo? I-shoot ba ni mo? Ipasa ba ni mo? Mora siya. The ball is in your court. So, sa basketball, dahil pa may tabo. Choice niya ni mo. Diba? Kung ikaw ang point guard, gihatag na siya mo ang bola, kung saan eh? I-dribble ba ni mo ni? I-pasa ba ni mo? I-shoot ba ni mo ni? In other words, the ball is in the court of the House of Representatives. It's up to the House now. But if ilagay na ba yan sa plenary for debate, ipasar na ba natin yan? Or ano man? For me, syempre, 117 kami nagpirma niyan na resolution or at least supporting the bill. So 117 kongresista ang nag-atanggar. Ubay-ubay punta mo mga pangutana, Congressman Carlo Nograles. Pero murag di na magkita ito kapugan,
mga ikapuno nimo mga mensahe para sa katauhan diri sa siyudad sa Congressman Carlo. Yes, daghang kaayong salamat Zal Sugrafi sa mong higayon and of course alang sa ato mga kaigsuonan padayon lang gihapon mi sa among pagtrabaho diha sa kawanan sa Kongreso. Rest assured gawa sa mga projects, mga programs nato para sa atong distrito. Padayon lang gihapon mi sa among paghatag og assurance na mapasar namo ang 2013 budget para og aron dili ta magkaroon og reenacted budget kay para siguraduhon namo na ang kwarta sa katawhan, ang kwarta sa gobyerno kuadto paingon sa mga proyekto na makahatag og mayong paglambo sa tanang Pilipino. So daghang kay salamat sa inyong pagtanaw sa akong asawa nga si Marga ug sa tulo na akong mga anak na sila si Mateo, Massimo ug Nika. Kaning tanan daghang kay salamat ug maayong adlaw. Daghang salamat Congressman Carlo Nograles. Ug gusto sana ako pasalamatan Sals no si Jack Jack sa atong set ug si Kata Galineto sa akong makeup. Gusto lang po nako i-greet og happy birthday ang akong igala si Rene Cañada. Happy birthday bro. Og si Father Ricky Piñalosa ang among kura paroko sa Holy Family Parish diya sa Barangay Balyok, Dumoy. Father, happy birthday. Og may condolences diya no sa duha na ko kahigala sa pamilya no sa duha na ko kahigala ang amipanaw na hilabi na sa pamilya ni Nanay Nati Limada og sa pamilya ni Jenner Dodong Mutya. Kininyo higalas kanunay Rafi Bermejo, daghang salamat. Oga, siyempre ganito nila ni Bumbit og Batit Castillo og Attorney Joy Burgos, Karin Lamorina. Anton sa sunod, di ngayon, uban ni Rafi Bermejo og siyempre itong mga bisita, Congressman Carlo Nograles. Haldi Chato, may ganda. Dalampuan, dalatana. Maing adlaw. Tataki ang 32 ka mga graduates nato sa bayong making sa abang sa Department of Trade and Industry, Region 11. Gamit ang rumblon ug buling nga tanom, sila mamahimo na makapanginabuian sa bag-ong nakat-unan. Thank you, Kat. Dako gyud kay mong pasalamat di lang kay kanilang nakuan ang iyang nahatag daghan magugay siyang benefits natag sa amo mga kaayuhan labas sa tanan sa to ang Congressman Carlo Nograles. Pasalamat po nga kani nga ka proyekto nga gihatag niya sa amo dinhi. Hundred gyud salamat sa kay Congressman kay pagyud kay sa amo dako gyud kay sagta amo. Kini si Congressman Carlo Nograles padayon pag-alagad kanito sa tatak.